Asa ka explain, basta na. So, giyan ay Strito Formos sa tigig ng era na ay mananyan na ara kami partay sa sovereignty ami. Nagiinadid na did na bas mapngira-gira. So, ay mananyan na adna bagwa resolution giyan ay United, di kan to katawan, ang to da kan kalilipatan na kanando tugid na pugo mga sa bagi Arab. Bahrain daw, di Bahrain na United Arab Emirates. Ano to kuan? Emanan yan na pimbala nira na resolution ay pagpasiran sa niya United Nation. Why? Sa may pantag sa giyang kanan na Strait of Hormuz. Kagi apekta duro na Bahrain, United Arab Emirates, Dubai, kapsan kyukit sa Strait of Hormuz. Ito siya ba pa may propose nga ng mga ingadisan anto na mapaikidi sa giyang Iran. Ginagiran, nakiundimiran no to, katigi nag-inadar pa amin, nadabar kami si makapangilabot. So, ginan. Ina ni maulaw sa manan. May agreya kagiyang ay Russia, gugiyang ay Iran, ay tigi nagina resolution, na delikadwin ang abad na nan pakaungkat sa giyang kaya, maladi ka tidawa. So, piyagisiw-isiw Russia, gugiyang Iran. So, ba pa nagatosan na resolution? Ami pas sa giyang kaya United Nation. Ugid na, sir, kamu po sa Iran, mo po sa Russia, nadid na nabalin yan. Kaginan, Iran, Russia, nasira ni, anabito power Iran sa yamanan yan na United Nations Security Council. Nawan sa bito ni Iran, so resolution na da. Negative. So ginan ni, problema sa sagyang kaya dunia, mga country man to, kagiya, datar buda, kagida taranan. Adna resolution kabaya Amerika nakagiya siya na China agugya nga ya Iran. Miyo makiran sa United Nations Security Council na binito Iran na may pasad. Datar mamuguan miya kapera mabito Amerika ang kota proposal agyang gaya Gaza Palestina kilalaan si Rana o pamana isa ka state. Miya kapera mi paano miya ka naman de. Umiyakapito sa kipanik nun sa United Nations Security Council. Nakagi mapasapasad sa buba, kambutuan gatosan ang membro sa United Nations Security Council na last na ka-aproban ron na ipanik sa kwan. Yung tagatosan na country sa membro sa United Nations na igira ko na rin na may takbo na unanimous. Niya kay ito against sa agyang ito resolution ng baluin na state agyang Palestine. Nagira ko na ay oposisyon na labi 10, labi 20 country. Naipanik sa United Nations Security Council ka pag-approve ng ito 10 agulima country asira ni mabubaloya Security Council. Ang ito 10 agulima na adna 5 o adna bito power yan. Asira ni makadi makambaya-baya. Nagyan ni sabab, abap yan to na ipkapasad, san sa baba, na basta di kabaya Amerika, na may makiran raw sa United Nations Security Council na binito ang Amerika. Di si mambu, basta mambu na kabaya Amerika, mida po mawitro mambu sa akwa na binito mambu Russia. So da kay masadan, yan na ni sabab pag yung United Nations nakiada na sa bali sabab sa yung pakambubala ag yung Amerika ug yung Russia. So sama na mambu nagyang kaya Amerika Russia na di sila di mangilay sa pediran. Sa din sa sopa ka Amerika na ptupi sa yung adua. Ay manan yan nagyang kaya Russia China. Okay. Sa damambu sa sopa kaya damambu kapudani na pamang padmambu sa giyang kaya Amerika. So ano ni katampil sa Amerika na basta ipagtanggulkan yan na din negative di ka na kabinasaan. Si mambu sa kuan Russia basta mambu gupi ngayran na tinasasangan na miya puro. Basta resolution na siya nga nami suka pambituon. So ginan mga pagarya, salamat ra kanwari Rolls nakate si Alexander Alex. Kagi ako sa kabuki, pinanalaw yari Alexander Alex. Auta, miya ka umapin si Mahmoud. Miya ka si Rolls Smile. Sama na, talo ka no. So mga padiyo na, desiran makauma si Kikuan.
kagawad sige kaya to madakal siranda ka makoma. Nagid ni signal tanong nga kaya ragawarakan sama na kaya duan tanong ki ka oras. Why na malumalala miya pasada miya ki roll smile are Alex. Agus kasan Mahmud. Naino ka sip mango next time naron tano. Kagi may kabatan no sumpati na makapamukug ako nga sa lakod na mapterwa kan nga kakiatora to dara kan nagukyara gawarakan. Wakala rabo ko mo dunia stajib lakum amin. Ya Allah na pangninamir ka mapangkar kami sa mga dusami so di mandusa si ko gagawin na gusto ka daw. Ya Allah na mapangkar kami rila nakar kami to. Ya Allah pangninamir ka ayad na mi pagintawa mi ya Allah na sudin sukabaya ka. Ayad na dia mi di manggulaw la ya Allah na sudin sukabaya ka. Ya Allah ikasusuat kar kami. Ya Allah pangninamir ka na pamakalenduang ka sa mga umurami. Pamakatasang ka sa mga umurami. Si iko mapia ya Allah ya Rahman ya Rahim. Pangninamir ka ya Allah ubid na mga sakit kami. Ang mga may tumala sakit na angkat-angkar kami, pukasangkar kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Siapa kaming kasi ko kagagawi na gukadadaw daw. Dia mi di kapagda mi sa trak. Why, napakawatan na kaming kasi ko mga disgrasya. Narilaing ka sumbala alok sami. Ya Allah, narilaing ka sumbala alok sami. Mapangkar kami sa mga dusami. Mapangkar kami, nagurilaan kar kami sa mga sambayang afaradu. Ada mimi pamayandag. Tarimaan ka sa mga sambayang ami. Ang mga faradu, o mga sunnah. Datara din ya Allah sumiyata akhir na gusto mini pamayandag si ko punto orasyan. Ya Allah natarima engkau tua suasu atamir ka. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Pakang giginawa ya kaming ka ya Allah. Pakang giginawa ya kaming ka ya Allah. Pakasabara kaming ka ya Allah. Si ko may tumala dapat kailangan na sabaran na pakisabar nakar kami. Pakipagintaw nakar kami ya Allah suka sabar. Ya Hayyu Ya Qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. وادخل الجنات مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين.